sa Dios imong sundon. Ang kinabuhi mo mahimong mauswagon. Sa pagtuo, pagbuhat sa kamatuoran, ang panalangin sa Ginoo atong masinati. Kinabuhi mo umangat, kinabuhi mo mauswag. Basta ang pulong sa Dios imong mabuhat. Paglaom mo kusog imong maangkon. Mo kinabuhi ko, mo kasi ko, sa pulong sa Dios kita mo barog. Kinabuhi mo umangat, kung pulong sa Dios imong mabuhat. Reverend Gideon Candelario, magwawali ug magtatambag, sumala sa balaang kasulatan. Pulong sa Dios, buhatan! Kinabuhi mo umangat, kinabuhi mo mauswan. Basta ang pulong sa Dios imong mabuhat. Paglaom mo kusog imong maangkon. Mo kinabuhi ko, mo dasig ko, sa pulong sa Dios kita mubaro. Kinabuhi mo umangat, kung pulong sa Dios imong mabuhat. Mo kinabuhi ko, mo dasig ko, sa pulong sa Dios kita Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Mayo nga buntag, mayo nga pagpaminaw. Welcome sa ato nga programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ako nagtuo nga naa mo kanunay ug naa kita sa panalangin sa Dios, naa kita sa pag-atiman ug amuma sa atong buhing nga Dios. Ug dili nato kalimtan ang pagpasalamat, ang pagdaig, pagpasidungog ug pagpanugyan sa matag usa nato ka kinabuhi ngadto sa Ginoo. Mag-ampo ta. Amahan mo nga Dios sa makagagahom. Niya kami amahan aron sa pasalamat sa imuhang pagbantay, sa imuhang pagpanalipod o pagtubag, paghatag sa among gipangayo, sa among pagsampit kanimo. Niya kami amahan aron sa paghalat na usab sa among kinabuhi, sa pagsalig panugyan sa tanan nga niya kanamo. Amahan Dios sa makagagahom. Ikaw ang Dios nga nagdumala ug nagunit sa among kinabuhi. Kanunay mo kaming gidala diha sa imong mga saan. Kanunay nimong gipabati ang imuhang mga pulong, ang imuhang mga pamaagi, ug among gipangayo kinahanglan nga sa among pagkinabuhi ning adlaw mabati namo ang walay hunong nimong pagambantay, ang imong paghiya, pagtudlo, pagdasig, pagligon sa among kaugalingon. Iblas Ginoo ako mga kaigsuonan nga naa karon sa kawaladon, naa karon o Dios sa balatian imong ayohon. Salamat Ginoo sa imong pag-ayo, salamat Ginoo sa imong pamaagi. Bisan pa o Dios sa among mga kaigsuonan nga naa karon sa mga layong lugar, diin layo usab sila sa ilang Pinoyanan. Among gipangayog akong gihangyo kanimo amahan nga imuhang tipigan, imuhang giyahan ang ako mga kaigsuonan, o imo sila nga tabangan nga mahimong madinawaton sa imong giya, pinaagi sa mga wali, pinaagi sa mga mensahe nga among mabasa diha sa imong mga pulong nga imong gibilin diha sa Biblia, ug imuhang gipahatod sa imuhang mga alagad sa pagtudlo, sa paggasangyaw niini alang sa tanan. Amo kang gipasalamatan nga padayon ka magatagbog magablas sa tanang mga tao. Himuon mo silang matinud-anon kay ang imong mga pamaagi o Dios sa
angkon sa imong mga panalangin. Mauman ang pagsunod kanunay sa imong mga mensahe o pagkinabuhi nini. Salamat Ginoo sa imong pagtubag, Amahan. Salamat sa imong pagpamati sa imong mga hangyo ug mga pag-ampo. Salamat sa imong pagpakigsulti kanamo nining adlaw, nining taknaa. Salamat nga imo kaming giblas. Kining among mga pagpasalamat, mga pagdaig, amo gayong gituohan nga ikaw ang Dios na pataas, ikaw ang Dios among nalagaran. Ug amo gayong giklaim ang imuhang pagatiman ug ang imong pagpanalangin pagtagbo kanamo. Kini among mga hangyo, mga pag-ampok pagayo, pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen og amen. Maayong nga buntag, maayong nga pakiguban. Welcome sa itong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang gitara ko, ikan kanimo, kinabuhi ko, hindi ibang hiyas tanin to, ihampingan ko, tanan ipaambit ko sa tanang. Ang gitara ko, ikan kanimo. Maayong nga buntag, maayong nga pakiguban. Ako nagtuong na amo kanunay sa pag-atiman sa Dios tungod kay maunay akong mga hangyo, mga pag-ampo sa Ginoo, akong gituohan nga iyatang gi atiman, iyatang gi panalipdan tungod kay ang iyang mga saad dili man makaawang, dili mapakyas og dili gayod maulahi ang iyang pagtabang sa tanan nga atong gikinahanglan. Good morning. Kumusta mo mga igsuon? Og maayong pagpaminaw, maayong nga pakiguban sa tanang mo replay og sa ato ang mga kaigsuonan nga namati sa ato ang pagsangyaw sa pulong sa atong buhi nga Dios. Good morning kanatong tanan. Maayong nga pakiguban, maayong nga pagpaminaw sa tanan nga nakasud na sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko, pinaagi sa Facebook Live. Mga igsuon, maayong buntag, maayong nga pakiguban ni Mary Chris Momo Limbaga o maayong nga pakiguban ni Sunny Kuling. Maayong nga buntag pastor, salamat sa Ginoo, makapaminaw na pod mi sa pulong sa Ginoo. Request kog kanta, Ginoo dawata ako. Salamat pastor and God bless. Okay, welcome. Ang Dios magapanalangin sa inyong matag kinabuhi. Sa mga awit ko, awit nga halan ko kanimo, lagi no pasudla ko sa balaang. Atong tagaan pagtagad mga kaigsoon nang gi-request sa atong igsoon na Ginoo dawata ako. Diri lang sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Okay, no, maayong nga buntag, maayong nga pakiguban ni Lojin Gonzaga. Good morning pastor og sa tanang kaigsunan, dalaygon ang Dios sa tanang panahon. God bless all from Negros. Asa mo dapit sa Negros, Sister Lojin? Kumusta mo diha sa Negros? Ang Dios magapanalangin. Maayong nga buntag ni Jean Ray Sumampong. Good morning. Ang Dios magapanalangin, ang Dios padayon uban magagiya kanatong tanan. Awit makalangit didto sa cross. Kay gimingaw na. Maayong nga buntag, pastor, salamat sa Ginoo makapaminaw na pod. Okay, ako nang nabasa, no? Sige, maayong buntag, pwede request og dalangpanan. Okay, dalangpanan niya dito sa cross. Ang sunod dalangpanan o niya sunod dito sa cross kay mao day sit up diri sa iyahang kinsay nauna, no? Ang nauna, ang akong naunag basa ang dito sa cross, pero ang nakaunag so diri
ang dalangpanan gikan ni Alogin unya sunod ni Ray Sumampong. ko pasaylo ang mga buhat ko tandog ako sa presensya mo. Maayong nga buntag, maayong pakiguban ni Lini Celeste Labitad. Good morning, kumusta? Maayong buntag ninyo diha to igsuon nga nanon kay diha sa Capitol Site, Cebu City. Maayong buntag ni Cherry De Villeres Flores. Maayong buntag ninyo daysa. Ay kumusta mo diha sa Cebu? Ako nagtuo nga na mo sa Cebu tungod na amoy team building. Pangamusta ko ni Dong Angel og sa imong mga kauban diha. Ang Dios panalipod ug ang Dios magatiman kaninyo diha. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban ni Sister Susana from Thailand. Good morning Pastor Gideon, Pastor Russell og sa tibok pamilya og sa tanan naminaw ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo. Mayo nga buntag ni Kimberly di Balondo. Good morning Pastor. Great nako ako ang bana na si Ralph Francisco ug sa ako ang mga anak nga si Nas, si Jayla. Salamat Pastor and God bless. Gakus mo Good morning ni Ninita Pahang. Morning to all, love you and God bless from Surigao. ko Oy maayo nga buntag ninyo diha Sister Ninita from Surigao. Oh, pagkanindota no, Surigao. Mayo nga buntag ni Bimbing Dandan, Ding Dandan. Og ni Sister Evelyn Erantarocan. Good morning Pastor and your family. May buntag Sister Evelyn og may buntag sa ni Brother Vince no. Hapit na mo uli si Brother Vince kagahapon dito mi sa lungsod nagpayo mi sa sakyanan. Matod pa ni Russell kalit ra siya gingon nga pag-abot na mo dito sa ubos sa Sardinia Elementary ingon siya nga hapit na mo balik si Kuan no? Iko nga kisaman. Si Kuan daya si Vince. Dali ra gid kaayo ang mga panahon. Og ang Dios atong pasalamatan sa iyang pagproteksyon o pag-uban o pagtagpo o labaw sa tanan sa iyang paghatag sa atong mga hangyo sa kalampusan. Good morning ninyong tanan Sister Evelyn. Si Kimberly di Balonto. Maayo nga buntag og request goodness of God. Maayo nga pakig-uban ni Sister Arlene Inot. Maayong buntag ni Pastor Renato Inot diya sa Lapu-Lapu. Sister Elena, matod pa. Hello, Pastor, good morning sa inyo diha, Pastor Russell, ug sa imong mga anak. Kumusta na mo diha, Pastor? Dalay ko ng Dios sa tanang panahon sa iyahang pagkamaayo. Salamat sa Dios sa iyahang mga pulong karong kabuntagon nga imong gipaambit kanamo. Pastor, salamat sa imong kinabuhi. Walay puwa sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo. God bless sa imong kinabuhi Pastor from Davao. Wow no, may buntag sa to makigsunades Davao. Maayo nga buntag, maayo nga pakig-uban ni Mariel Batawan. Maayo nga buntag Pastor. Pray nako ako asawa karon nga nasbahe sila. Karon unta safe ilahang biyahe aron great sad nako ako ang mga anak kan sila si Mateo dumadag og si Denmark dumadag o God bless Pastor may buntag sa inyo diha tanan sa imong pamilya ug sa imong mga anak. Request awit makalangit gikan ni Elena Pastor imong kanta Magmauswagon. Okay, Magmauswagon. Og si Joy si Morelio Buntog. Good morning Pastor sa tibuok mong pamilya. I'm watching matod diri mga kaigsoon no. I'm watching from Amag Bayabas, Surigao del Sur. Request song pagkamaayo mo Hesus. Salamat Pastor, you're welcome. Okay no, nindot kayo ang mga lugar no ato ang mga kaigsuonan nga diin sila karon giatiman sa atong buhi nga Dios. Adto da sa awit makalangit dalangpanan diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong pakiguban ni
Benjamin Mariano. Good morning Pastor uban sa imuhang tibok nimong pamilya. Salamat sa Ginoo makapamati na pod ko nimo karon nga buntag. Usa ko ka pastor Benjamin Mariano diri sa Tagbaros, Mako, Davao de Oro. To God be the glory. May buntag nimo Pastor Benjamin Mariano. Salamat kayo sa imong pagtumbaya ug pagbisita ug sa ato nga programa. Salamat kayo sa imong paghatod pod og mga mensahe. Dalaygon kayo ang Dios sa inyong kinabuhi diha ug sa inyong mga buluhaton. Ang Dios padayon mga uban magkadihog ug padayon ang Dios nga magahatag og kaalam sa pagdumala bisan sa nagkanilain nga mga panahon. O dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi sa imong pamilya. Payong nga buntag ni Norberta Yotratsi. Good morning Pastor Gideon ug sa tanang viewers and listeners ning maong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios sa kanunay niyang pagatiman kanato. Request kog song Isus pagkamaayo mo. Sige, musta mo diha Sister Norberta? Si Bernardino Hinilaso maayong nga buntag diha Pastor sa imong pamilya. Si Rifat maayong nga buntag. Live usab ka diri. May buntag diha sa FM radio diha sa Banjan. From Rifat, good morning. Si Ann Cadaso, request ko Pastor walay makatandi. Si Angeling Sasa, may buntag Pastor Wasing from Karkar. May buntag ato makiksunan des Karkar. Ngano kaha ni Pastor nga dili mo notify ang imo live? Dili mo notify ang akong live gyud ang ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko sa ako nagikaingon daghan na nig utang kumbaga kay tungod kay daghan na kaayo ni siya violation sa mita. Tungod kay atong programa every mag live ko nakahimo na tag violation tungod kay bisan kung binisaya ang atong gigamit apan tungod kay ang ato gani ang ato mismo gani ang atong kanta nahimo natang naka-violate naka-copyright sa atong kanta tungod kay ang atong mga kanta kuan kanang wala ta makuha nag license million man siguro ang kuha og license pero wala ko kahibalo kung pila gyud bayad sa kuha og license di po gyud na basta-basta kana makuha kag license para ang imong kanta kana bitang inig gamit nimo dili ka maka-copyright. Like example kining ato ang mismo kining ato ang programa kanang atong kanta nga ang pulong mo kinabuhi ko. Kitay nagama, kitay nagkumpos ana tanan gikan sa timing, gikan sa mga sonata tanang klase nga mga instrument nga atong gipasod diha unya gikan sa lyrics, gikan sa pagsugod ang tuto sa paghuman, kita ang nagama na. Pero sa dihang gi-upload na to sa YouTube, wala ta mohatag og license number. Wala tay license number ana. Mao na nga bisan kita kung mogamit ta anang maong kanta, makapareha ta ana. Nganuman kay kanang kantahan niabot na og 1.8 million ang views. Unya mao na nga ang ato ang programa sa panahon nga mo sugod na doon na sa violation. Una, ang ato ang intro sa atong programa, ang atong kantang pulong mong kinabuhi ko. Una nga damor nga nagprograma ang ato ang account ang pulong mong kinabuhi ko. Damor siya nga nakautang-utang sa mita. Kay doon naman sa mga violation kini makita mismo sa ako ang monitoring tungod kay ang ako ang account ako may makaabli sa tanan nga naas at atong video mao na nga sagdi lang di man po nato malikayan mga kaigsonan nga maka naatay violation kay ni gamit man taog kanta unya mo dawat matag mga awit makalangit nga gikan pod sa atong mga kaigsuonan no unya mihingaw man pod kung walay awit ang atong programa. Muna nga ato na lang yun na nga ang ako lang ika-advise no alang sa tanan nga nagsunod ni ini i-follow ra gyud ninyo unya murag diri sa akong account Gideon Candelario kung mo share ta murag di mangyapon siguro mo notify wala lang ko ka siguro
Okay, mayong nga buntag, mayong nga pakiguban ni Joel Amrad. Mayong nga buntag, Pastor. Papriko apel, Pastor, nga magmalampuson ang among plano nga makasal sa church. Next month, pohon, Pastor Joel from Messiah Revival Evangelistic Missions Incorporated from Dumaguete Christian Church. Ay, mayong buntag ni Joel Amrad. Lampuson na Brother Amrad. Nindot kay ang imong giplano ang inyong kasal nga mapahilona o mahitabo gyud diha sa simbahan. Og nindot po ang ato karon nga hisgutan mahitungod ni sa plano. Ang plano mga kaigsuonan importante kayo. Og ako ning gitagaan og tema nga ato ang tudluan ang atong kaugalingon sa insakto nga pagplano. Ato ang kaugalingong pamilya, tudluan nato sila sa insaktong pagplano. Kay dunay sayop nga plano ug maunay ato karong hisgutan sa ato karong panag-uban aron ang mga saad sa Dios matuman. Maayong buntag ni Junali Salvami Ihara. Good morning, Pastor, og sa tibuok nimong pamilya. And God bless you. I'm watching from Mabuhay, Santa Catalina. Ato mga kaigsunan din sa Santa Catalina, may buntag. Diha sa Santa Catalina mga kaigsunan, diha mi magkumprahan og isda kung mahutdan diri sa bayawan or walay isda nga. Like example kanang among kumprahonon nga isda sa una dihas bayawan o niya wala dihas bayawan mudagan mi diri sa Santa Catalina dihas mga baybay kay naa diha ang mga isda nga amo ang kumprahonon nga brato o niya makaginansya po mi kung among ibaligya sa kabukiran diha sa bayawan o sa tanhay. May nga buntag mayo nga pakiguban ni Elsa De Villeres. Good morning ninyo diha ti LV sa mga De Villeres family. Good morning. Og Inday Dorlin Inkabutin say good morning. Dalayawon ang Ginoo kanatong tanan. Okay, salamat kaayo sa atong igsuon nga si Sister Rachel nga maoy nag-send diri sa imo live. Oy, nindot kaayo kana bitaw mag-share. Bisan dili tuod mo na nagwali, wala tuod mo nagsulti, wala tuod mo mag-deliver mismo or wala mo mag-wali. Pero sa panahon nga inyong i-share ang atong programa, nahimo mong kabahin sa pagsangyaw, nahimo mong kabahin sa pagpakata, pagpauswag sa bulhaton sa Ginoo, no? May buntag ni Evelyn Avelito Galito. Good morning all the glory. Good morning, Pastor, and God bless everyone. May buntag ni Arnold Pasyon. May nga buntag og ni Sister Josephine Imbisinte. May buntag ninyo Sister Josephine og ni Nanay Dominga og ni Tatay Pedro diha sa Talibon, Bohol. Salamat kay sa inyong kakuki ug salamat kay Sister Josephine sa imong pagsin og mga video. Ako ning gigaman og kanta. Ang kinabuhi ninyo diha ako ang gigaman og kanta. O niya akong ipasod ang testimony akong gaman og video gikan gyud sa pagsugod hangtod nga nahuman ang nakabot o nasinatian ang panalangin sa Ginoo diha sa inyong lugar. Og ako nang gigamag kanta niya. Ako ra ning hinahinay ang paghimo og mga sonata kay nahimo mangon try and error hinon ang ako ang pag-upload sa mga YouTube kay damor ko nga maminaw sa ako mga awit, damor na kong makitaan ang sayo, damor na kong makitaan ang kulang, damor na kong makitaan ang sayop mo na nga sa pagkakaron ang akong gibuhat pag na ako'y mga na-record, sige na ko nang gipaminaw, sige na ko nang pamati sa ako ang dalunggan kay aron akong makitaan ang unsa may kulang, unsa may sobra, unsa may sayop para inig-upload na ko sa YouTube. Dili na ko makakitag sayop, no? Unya dili na pud ko kana bitaw mugaan akong bation, malipay ko nga maminaw bisan sa mga pulong nga kana bitaw akong na-upload diha sa YouTube, no? Muna nga hulat-hulat lang gyud ta. Ako nagtuo nga naamo sa kanang excited nga maminaw ni ining testimony sa usas ato mga listener diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Usa ni siya ka listener mga kaigsunan nga gikan sa grabe nga mga problema, grabe pag yun kalisod pero walay hunong sa
pagtuman sa mensahe sa Dios. Naas ka lisod pero dili lisod sa paghatag. Naa sila sa kalisod pero dili sila lisod sa paghatod sa panalangin, labi na gyud sa mga alagad sa Ginoo. Manay ni kanindot mga kaigsuonan. Lisod pero mahimo ka ba nga amazing kayo? Kay naas kawaladon, naas sa mga problema. Pero speaking about sa paghalad, sa paghatag, sa pagtabang, naa. O, di ba? Amazing kay na. Naakas kalisod. Pero about sa pagsunod o pagkinabuspulong sa Ginoo, naningkamot ka. Ug maunay ako ang gigama nga awit. Ako gyud ang gigama kanta, no? Niya salamat ko sa Ginoo katong awit nga gitara. Ako na gitong gi-finalize ang atong awit nga gitara. Damor na ko nga gitan-aw ang video, ang timing, ang iyahang gikusgon, iyahang gihinayon, ang iyang lyrics, ang dito ra ko nasayop na lyrics diha sa akong video sa gitara na isayop usa pero okay na. Okay ra gyud na kay naaraman sa kanang iyang lyrics. Pero sa iyahang timing, sa iyahang gikusgon sa iyang sonata o sa gikusgon sa iyang vocal niya, mayon ko nga kampante na kay ko, okay na kay ko. Pero sa uban nga mga kanta nako daghana yung sayo. Sagdi lang. Muna nga next na ko nga mga upload sa YouTube nga bag-o nga mga kanta. Ako ang bag-ong gigama nga mga sonata. Ako na nang gisigi yung paminaw, sige paminaw uban sa mga tabag pag-ampo sa Ginoo nga hanayon sa Ginoo sa kung nauna kasing-kasing. Nga upload na to sa YouTube, okay na gyud ang tanan. So may buntag mayo nga pakiguban ni usa man ni pagbasa Ilo Irtahlod. Morning pastor og sa tanan na minaw. Salamat sa Ginoo sa iyo pa ko nakadungog sa iyang pulong. Julie Dolatrene from Himamaylan City, Negros Occidental. Wala ko kaanha ng Himamaylan pero sige na kong kadungog anang Himamaylan. Kumusta mo diha sa Himamaylan? Sis, ang Dios magkauban. Si Pastor April Mi Kapturan. Good morning Pastor Jocelyn Oliger. Maayong buntag sa lahat. Unya salamat sa Dios sa bag-o na pong kabuntagon. Sa mga awit nga mga kalangit nga inyo hang gi-share, no? Gi-request dili nako mahatag ang tanan ang uban tungod kay mag-apas ta sa oras, tungod kay doon na pa ko'y buhaton sa simbahan, doon na ko'y trabahoon dito og ang atong pinaka hatagan og pagtagkad karon ang mga mensahe nga gikinahanglan nga atong makatunan aron ato ang ma-apply usab labi na gyud sa matag usa nato ka Pinoy-anan. Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Ang kaluwasan nga naangkon ko. Ang kaluwasan nga naangkon ko. Kini nga dito sa cross ako ning gaman og sonata uban sa kanang gitawag full band kanang naay drums, naay acoustic, naay nindot ni siya naay flute, naay violin, no? Una nga kuara po ning ginahinayan gyud kay daghan pa po ko nga giatubang nga trabaho labi na po diha sa tong simbahan. Okay, adto ta sa mga mensahe nga mao'y sentro sa ato ang panag-uban ni ining adlaw, ni ining takna mga kaigsunan. Naghisgot kini og plano. Ang plano mga kaigsunan dili gyud ni siya moingon ko nga dili ni siya ma-absent sa usa ka tawo. Labi na sa tao nga dunay mga pangandoy na tinguha nga kana bitang makalingkawas sa kalisod, makalingkawas sa kawaladon, matag-usan nato mga kaigsunan dunay plano. Og dili na sayop, labaw nang dili sala kanang naa kay plano. Pero mao ni nga kinahanglan ang atong plano mga kaigsunan dili mahimong sayop. Kay kung mahimong sayop ang atong plano mga kaigsuonan ko sa Ginoo, mahimong
mawagtang ang atong mga tinguha, mga pwede na to nga maangkon, madawat sa unahan. So ang atong buhaton mga kaigsuonan, tudluan nato atong kaugalingon, ang atong ang pamilya, like kung magisgot tag pamilya kasakop diha sa atong Pinoyanan, labi na gyud ang atong mga kabataan. Tudluan nato sa insaktong pagplano mga kaigsuonan. Ang plano mga igsuon, ako ning pamalandungan o gihatod ko sa Ginoo diha sa wali ni Santiago. Diha sa Santiago mga kaigsuonan, Kapitulo 4. Ablihin yung Biblia diha sa Santiago Kapitulo 4 o niya diha sa bersikulo 13. O niya pahimangno ni siya, pahimangno sa dili pagpanghambog kay daghang mga Kristohanon nga wala makabantay nga diha sa ilang mga plano taas na kayo sila. Mura oo, kaya na nila sa ilang kaugalingon daghan kay ning mga tao nga sama ani nga ako nakit-an mga kaigsunan ug ayop nga sa inyong pagpaminaw inyo ning dawaton kay ang inyong pagdawat niini aton ning dawaton kay sa atong pagdawat niini maunay tinuod nga naa sa pagkamapausanon. Dili ta mulikay o muikyas kung kita ang nahintungdan ni ining maong mensahe. Kay ang konteksto ni Apostol Santiago ni ining iyang sulat pahimangno sa dili pagpanghambog. So kining maong mensahe alang ni satanan. Kay ngano man diha sa mga plano usahay wala na to malimgati. Uy, hambugiro na di ay kayo ta. Taas na kayo ang tanaw sa atong kaugalingon. Uy, tanaw na to ni kung wala ba masayop ang mga mensahe sa Ginoo. Or inyo ning makit-an kining pulo nga akong gisulti kaninyo nga usahay wala na to maalimgati mamatikdi. Nga bisan saon na to pagpaningkamot sa pagpaubos pero sa atong mga plano hambugiro na di kayo. Muna nga pahimangno ni sa dili pagpanghambog kay dunay mga panahon nga hilumon tuod ka pero sa imong nga plano taas na kayo ka. Sa bersikulo 13 15 nag-ingon ani ay isulti ko kaninyo kamo nga nag-ingon karon ugma moadto kami sa syudad og magpabilin didto usa ka tuig aron mamatigayon og makasapi pag-ayo. Wala kamo masayod kung unsay mahitabo kaninyo ugma. Sama kamo sa gabon nga makita sa makadiyot ug unya mahanaw. Mao kini ang angay ninyong isulti. Kung maluoy ang Ginoo, lugwaya niya ang ato ang kinabuhi og makabuhat kita sa atong buot buhaton. Dalaygon ang Dios magapanalangin kanimo. I pray nga sa imuhang pagpaminaw madasig ka unya imo ning i-share ngadto sa uban. Kay 100% ako mismo moingon nga makakita ka sa imong kaugalingon aning mga mensahe. Ngano man, I agree nga na ako ana sa una. Yes, na ako ana sa una. Ug nakasulti ko ana. Buti pasabot kung nakakita ka sa imong kaugalingon ani, ayaw ka subo, ayaw ka guol. Ngano man, wa ka mag-inusara. Ngano man apil ko. Ug diha ko nakabantay. Og dalaygon ang Dios ngaya akong gitabangan sa ako ang nakit-an sa akong kaugalingon nga angin akong usbon. Og sa dihang nga giusab na ako ang kaugalingon, giusab na ako ang pagdumala o paggawas sa akong mga plano, to God be the glory. Gitabangan ko sa Ginoo. So mo ni akong pasidaan sa inyong pagpaminaw niini. Kung nakakita ka sa imong kaugalingon, ayaw scroll. Para masabdan nimo ni. Ayaw scroll. Hinuon i-share ni nga tos uban unya pakuyugi og mga mensahe nga makapahigmata nila. Pakuyugi og mga mensahe nga makapaagni makapadini nila nga magpabilin sila nini mao mensahe. Kay sa unahan na aning mao mensahe, sure gid ko nga i-bless ka ni Lord. Ug ang panalangin sa Dios dili na diha-diha nimo maangkon. Una, kinahanglan masabtan nimo ug makatunan nimo ang pagplano.
ang paggamag mga plano nga insakto kayo. Sa ako nang gikaingon, di man nga normal sa tao ang magplano. Buti pa sabot, dili gyud sala og dili sayop nga naa kay plano. Wala man siguro tingali tao nga way plano, naagi plano. Ibin ang mga kagmay pangbata nga wala pa gani sila'y kalibutan unsay ilang gikinahanglan, na sila plano. Unsa nakakita nga nakakita ta og masayod unsay atong gikinahanglan karon bisan sa unya. So natay plano. Ang plano mga kaigsunan mao ni bantayanan tungod kay mao ni modala usahay og kaluya. Ang plano usahay magdala nimo encouragement. Magdala pod ni siya og discouragement. Oy, nindot kay ni siya nga mensahe. Sometimes gatuot nga ang nakapaluyan nato mga butang. Sometimes magtuot nga ang nakaluyan nato ang laing tao. Pero usahay dili nato makitaan nga ang ugat ug sinugdanan sa kaluya naara di ay sa tagsa-tagsa nato ka plano. Unya unsay giingon sa Biblia kung maluya ka gayon. So atong tan-awon mga kaigsuonan kung unsaon nato pagplano. Kay naamang gyud tay plano unsay buhaton nato ugma, unsay atong paliton, asa nato gastuhon ang kwarta, ug unsay ato ang gusto nga mahitabo sa atong kinabuhi. Ug mao nay mga kanang kuyog sa atong plano. Nanay mga pangutana. Mahigis gud kay nagplano mga kaigsuonan mao ni. Magplano taon sa ibatong buhaton. Magplano taon sa atong paliton, asa na to gaston ang kwarta, unsaon na to paggamit, unsaon na to paggamit nga mapuslan, no? Unya, dunay pasidaan si Apostol Santiago. Diha sa Santiago 4:4 ingon siya dinhi, mga maluybon, tanawa dili 4, 14 na aday tas 14. Wala kamo masayod kung unsay mahitabo kaninyo ugma. Sama kamo sa gabon nga makita sa makadiot ug unya mahanaw. Kini mao mensahe mga kaigsunan. Usa ni ka mensahe alang sa mga tao nga dunay gisulti mahitungod sa panghitabo ugma. Dunay gisugid. Like example, usa ka grupo sa mga barkada kanang mga barkada ba nag-ihanay sila og suginlanay sa ilang mga plano. Unya miabot ang mga mensahe sa Dios pinaagi ni Santiago nga matud pa ingon dinhi nga wala kamo masayod kung unsay mahitabo kaninyo ugma, sama kamo sa gabon nga makita sa makadiot ug unya mahanaw. So unsa ang mensahe ani mga kaigsuonan? Unsaon nato pag kinabuhi nga dili nato paniguruhon ang ugma? Unsaon nato pag kinabuhi kay kasagaran mga kaigsuonan? Ako ang nakita sa atong kaugalingon, mura ta kay sure kaniadto. Oy, atong hisgutan daghan kaayo nga murag sure. Unya, like example, muhatag kog example nga mura kay tag sure. I hope dili mo maluya ha. I pray nga dili ka masakitan. Kung mubati kag sakit ani, ako nagampo nga mudawat ka. Nga inana gyud ang tao. Makaagi gyud og inana nga tao. Pero sayop di ay. Una ha. Kaning maong mensahe mga kaigsunan, plano ang kisentro ani. Sa ako nang gikaingon, usa ka tandang tao. Nakaagi ani. Ug diri ko gidala sa Ginoo. Kay diri ko kitabangan usab sa Ginoo. Ug gusto sa Ginoo nga ang ihang gihatag o gipiyal o gipasinati sa akong kinabuhi nga una sa tanan kay balo sa pag manage sa mga mensahe nga gikinahanglan nga ako makakatunan usab sa tanan.
So arita sa pinaka-praktikal nga mga mensahe nga ako nang nabandayan. Nga mura ba gipaniguro na to ang ugma. Kay mao man ni mensahe na ay mga tao og usahay kita, ikaw ba, sila ba, nga murag naniguro og kanang pulong pagpaniguro kabalo ba mo usa na ka kinaiya nga nagpataas iyang kagalingon. Mo agree mo ana? Ako mo agree ko ana. Nagpataas ng hinambog sa imong kagalingon. Nya take note, ang gipakita sa Biblia, ang iyang tabangan katong mapausanon. Walay tabang ang Dios o walay tabang nga moabot ngadto sa tao nga mapahitason. Kay ang prinsipyo kinaiya sa Dios dili mausab. Pagpaubos, ipataas ka. Pero kung magpataas ka, ipaubos ka sa Ginoo. Pero mao ni wala kayo mabantay ug daghan kay mga tao, ibin ang mga Kristiyanon, wala kayo makabantay nini. Ug mao ni ang panahon nga dapat makabantay na ka. Nga dapat kabalo ka kung unsaon pagplano nga insakto nga dili sa iyo. Ayaw paniguruha ang ugma. Kay wa ka masayon unsay mahitabuon niya hangtod ugma. Kay ngano man, kung imong panigurohon, nagpataas ka sa imong kagalingon. So ari ko sa mga pulo nga mura og kana bitawng nagpataas sa kaugalingon diha sa mga plano. Kanang moingon ka nga dili kay moingon, kanang moingon ta mga kaigsunan. Like example, nagtanom ka. Unya giihap na nimo ang imong income. Like example, nagtanom ka og mga pwede nimong maingkaman sa unahan. Sili, talong. Nagtanom pa ka, nag-iras pa ka ana. Pero giihap na nimo ang matag kilo sa usa ka punuan. Nga moingon ka nga kanang makaani lang ko ani sa usa ka punuan, unang harvest tungas kilo. Duha ka punuan, duha ka kilo. Usa na ka kilo. So gihap na nimo ang matag punuan, gihap na nimo ang maani sa matag punuan nga samtang nag-iras ka. Wala pa gani maani, gibudget na daan ang kwarta. Mao na mensahe ni Santiago, Apostol Santiago ni ining atong gihisgutan nga bersikulo. Naniguro na ba? Ug mao ni wala kay mahitabo kani bitawng 15, wala kay ni mahitabo sa kinabuhi sa tao. Nga matud pa, mao kini ang angay ninyong isulti, kon maluoy ang Ginoo lugwayan niya ang atong kinabuhi ug makabuhat kita sa atong buot-buhaton. Kanunay giapil ang Dios dapat. Pero daghan kaayong mga tao ug usa ko ana sa una nga gipaniguro na ang ugma. Bata pa ko. Kay maunay ako nadunggan sa ako ang mga ginikanan. Pero sa dihang nakabantay ko sa una, ako'y tig supla kanang tig balda. Like example, ang akong ginikanan, maingon nga, tanom taog Jimilina kay muabot og pila ka tuig magama kog balay. Ya, gairas mi og Jimilina. Samtang gairas pa mi og Jimilina kay iras man na kuan man na, ibaging man na. Gadruing na ang akong papa og balay nga naapoy ililianan. Ya akong giingnan nga, ambot lang kay mao puti ako ni gawas akong baba. Ako giingnan si ako ang ginikanan og napo ako mang igsuon. Nga wa pagani mananga. Wa pagani mananga ang kahoy. Gaplano na. Naunsa man nang kulipat man ko nang gikusi ba.
sakit di gyud ko kalimot ato, wala man ko magdumot sa ako ang mga ginikanan niya. So ako magdumot ako, dili ni wala na ako ni isulti para pakaulawan sila, no. Sound dili ni pakaulaw, tinuod ni nahitabo ug dili ko gusto nga mao ni buhaton nako sa akong mga anak. Dili sad ko gusto nga mao ni buhaton sa inyong mga anak nga kung naay isulti kulipat dayon. No, dili na mao. Ako nakulipatan ko kay namalanong po ko sayo siguro to ako ang gisulti kay nakulipatan mo ko. Nana lang sad ko. Pero mao to nga ako agyong nabuhat nga, ako agyong nalitok nga niyo nga pag man na nga nag-ihap na mo diha, nagplano na mo kunsay balay. Nakulipatan ko niya. Giingnan pagyud ko nga mao na kay tapulan man kakaayo. Nakulipatan pa, nasingkahan pa, ana-ana. Giingnon pagyud kong tapulan. Dulhog ko dito sa kuan. Ubos dayong kuha ko galon nagkabo. Mao nay dili na ako kalimtan. Wala ko mo istorya ani tungod kinasakitan ko. Ako ra gyud gipamalandongan og ako ning gisulti ninyo para inyohang makitaan. Nga inana usahay ang tao nga nagtanong pa lang, giihap na ang kita. Wala pa gani maani, pero gibudget na. Sayop na siya. Pertigyo ng sayo pa. Kay maunay gi nakitaan sa Ginoo ug maunay hinungdan nganong gi sulat ang maong pagtulunan aron dili na nimo mabuhat. Kay ngano man usa mangguna sa kinaiyas pagkamapaytason kanang gipaniguro na nimo ang ugma. Ikaduha, bantayan ninyo niya. Like example, ikaduhang example, nag-eskwela pa ang usa ka tawo. Nag-eskwela pa ka, pero giihap na nimo ang sweldo. Wala pa gani mahuman. Wa pa gani kay trabaho. Wa pa gani ka maka-answer sa imong exam. Giplano na nimo daan unsay imong paliton sa imong mga sweldo. Asa ni paingon? Ka-eskwela pa lang ka pero nagplano nang ka nga mao ni mahitabo pagka makagbalay, mapalit kag sakyanan, mao ni imong paliton diya sa simbahan. O ni ang problema pa gyud, ang pinaka problema pa gyud kung imo nang napanugilon. Ang nahitabo dili lang kay ikaw mo'y naghandom. Nahimong daghan ang naghandom sa imong gipamulong nga wa ka makamatikod nga sayop di ay to nga plano. Sayop di ay ang pagsulti. Dili sayop ang pagplano, pero sayop ang imong pagplano. Timan niya, dili sala ang pagplano, pero dunay sayop o sala. Mo create siya sala nga naman. Mahimo man kang mapahitason kung dili nimo masabtan ang insakto nga pagplano. Sama sa akong gipang mulong nga ga-eskwela pa. Wa pa gani trabaho. Gisiguro na ang iyang sweldo. Oy, mga igsuon, daghan kaayo nga masulod ana sa bulsa. Una sa tanan, like example, na negosyo. Ang negosyo na namaligyag isda. O niya, ang negosyo imuhang kaila, imong higala. Samtang namaligya sag isda, nakapalit sag sakyanan. O niya, nakapausab sa iyahang balay. Ikaw nga nakakita, nagplano dayon ka nga magligosyo pog isda. Karon, wa nimo planuha, wa nimo tun-i kung unsay posibleng maimong masinatian. Samtang mamaligya kag isda. Wala nimo tun-i, wala nimo tan-awa kung unsay mga posibilidad nga imuhang
ma-encounter. Ang imo harang nakitaan nga nakapalit og sakyanan, nakapalit og balay, nakapausab ang imuhang barkada. Dito ka nadasig. Nagplano na ka, mupalit po kog balay, mupalit po kog sakyanan, kay ang atong igsuon ka ni, lisod ka na kaayo. Muingon dayon usahay nga, may pamanggani ko anak niya, kaya manggani niya, kaya po na nako. In practical, in ana ang tao. Ug maunay, wa kayo makiti. Naniguro na. So, namaligya na yung isda. Unya, dili di ay nimo hiyas ang pagpamaligya. Sometimes, inana ang tao. Kusog mo suhid. Wala ka kita sa iyahang kaugalingon nga dili niya kaya kung i-reject siya sa iyang customer. Dili di niya kaya kung insultuhon siya sa iyang customer. Labi na kung na ay mga customer nga grabe ka prangka. Sa maning imong isda pula manig mata. Sa maning imuhang kaning imong isda nga gahi pa man ang kampari ani. Humok man naman kayo, pula naman kay mata. Nya makadungog ana. Taas ang imong lantaw sa imong kaugalingon. Unya ang nagsulti ana imong makitaan nga ubos ka ini mo ay mawagtang ang imuhang balay, mawagtang ang imong sakyanan, anak. Naniguro na ka, nga moingon ka nga, kaya man gani sa akong barkada. Mo na'y pinakakuyaw. Kanang kusog ka ikang murabag sigurado na, pero dili day kaya. Wala ni mo nga katong imong barkada nga ni successful sa negosyo nga isda, grabe ka ito ang ilang naagian. Nilakaw to sila kadlawon, nangumpra dito sa baybay, wala nimo tanawa. Ang imo nga gaplano ka nga makapausab ka sa imong balay, makapalit kag sakyanan, madato po kasama nila. Maunay wa kayo ton sa tao. Ikatulo, nag-apply pa lang ka ng trabaho. Sa ako nang gikaingon, giihap na nimong sweldo. Wala pa gani ka kadawat sa trabaho sa imong sweldo. Wa pa gani ka madawat sa imong trabaho. Naa na dayon kay plano kung unsaon paggasto ang imong sweldo. Maunay mensahe ni Apostol Santiago. Nya daghan kayo wala. Igo lang nang basa ng Biblia igo lang nang basa ng bersikulo pero wala kayo maka kita o unsay tinuod nga mensahe. Sunod, like example, bag-o pa ka nagsugod og negosyo, giihap na nimo ang milyon-milyon nga kita. Wala pa gani masiguro kung mubarog ba ang imong negosyo. Giihap na daan nimo ang mga pwedeng kunuhay nga moabot niini. Daghan nga inaana nga tao. Kumo kay nakakita sa iyang isig ka tao nga miuswag. Okay. Sugod po dayong negosyo. Wala ton ikon. Makasinati ba siya og mga tao nga musing kaniya, makasinati siya taas, nga iyang gikinahanglan nga time sa pag atubang sa iyang negosyo. Naapag yung kanabitang kasagaran na hitabo sa tao. Like example, kanang murag gipaniguro na, nya wa sa kabantay nga na hambugiro na day kay siya. Taas na day kay siya. Kanang maniguro bitaw ka ugma, taas na kaana atubangan sa Dios. Muna niingon ang Biblia nga, ayaw paniguruha ang ugma. Nagplano dayon ka. Ug sayop ang imong pagplano. Sa ako nagikaingon dili sala o dili sayop ang naa kay plano, pero siguruha nga insakto. Dapat mapaubsanon ka atubangan sa Dios. Sunod, inani ni.
Wala pa madawat ang bayad. Pero nangutang na kag kwarta. Masay buti pasabot. Wala pa madawat ang bayad. Apan gipangutang na nimo daan ang kwarta. Uy, daghang kay mga tao ana. Muingon dayon nga, manguha kog porsentuhan, ngutang ko. Kay naman ko'y madawat. Di man ko mahadlok, kay naman ko'y madawat. Gipanuguro na niya nga ang kwarta nga iyang madawat. Labi na kong sweldo. Muingon dayon nga, mabayran raman nako. Ni kay naamon ko'y madawat. Pero wala pa di ay kasiguruhan nga doon na ba sa'y tinuot nga madawat. Ayaw pangutang. Ug ayaw paniguruha ang bayad sa panahon nga mangutang ka. Ing nahinuon nga, tabangan ra ko sa Ginoo. Makabayad ra lagi ko. Ayaw gyud kalimti ang Ginoo. Ayaw ing na ang imong utangan nga, mabayran lagi nako ni kay na ako'y madawat sunod bulan. Mabayran lagi ti ka kay na ako'y madawat, na ako'y sweldo or kanang naapagay pinakabatian na. Mangutang ka. Moingon kas imong giutangan nga, mabayran nako ni sunod semana kay naamay nangutang nako. Mubayad man po to karon, ugma, mubayad to ugma. Nya kay di man ko kahulat kay ugma pa man gyud ugma pa man gyud ko bayran. So nya kinahanglan man nako ang kwarta karon, mangutang ko nimo. So ay kabalaka kay bayran lagi nako na ugma. Bayran lagi nako, makabayad lagi ko kay naay mo bayad nako ugma. Inani pagsulti. Kung mangutang ka, bayaran lang ti ka. Tabangan ra ko sa Ginoo. Makabayad lagi ko ani. Mao ni tambag ni Santiago. Ayaw paniguruha ang ugma. Ug daghan kay mga tao nga naniguro sa dili insakto nga pagplano. Like example, sunod na po nga example mga kaigsunan. Wala pa madawat ang imuhang bonus. O niya, gipang promisa na nimo daan ang kwarta. Wala pa gani nahatag na adayon kay gipang kana bitang gipang saaran nga bayran. Or kana bang wag gyud kasiguruhan. Muna mo yung ko nga usbo na to ang pamaagi kay Kristohanon man ta. Ang tambag sa Biblia ayaw paniguruha ang ugma. Ingon siya nga ing na noon pagsulti nga itugot sa Ginoo, tabangan ta sa Ginoo, maluoy ang Ginoo, lugwayan ni akong kinabuhi, hatagan ni kusog, makabayad ko ani. Okay? Nya ayaw og panuhit-suhit. Tun-idaan, kaya ba nimo ni makalahutay ba ka? Tan-awa daan ang posibilidad nga mahitabo sa unahan. Tan-awa daan ang mga challenge, ang mga pagsulay. Kaya ba nimong mamanage? Tan-awa daan nga makuhaan ang imuhang time sa imong pamilya, makuhaan ang time nimo sa imong pagdumala sa tanan nga mga buluhaton nga naa nimo karon. Labi na kung doon na kay bag-ong dawaton nga obligasyon. Ayaw tan-awa ang nadawat sa uban. Ayaw tan-awa ang kanabitang kalampusan sa uban. Tan-awa unsay nakapalampos nila ug unsay pamaagi
ug unsay ilang nasinatian, dito ka dapat magpakisayod. Dili nimo tutukan ang ilang nadawat, ang ilang kalampusan, ang ilang mga apresisyon nga nadawat. Ayaw na tanawa. Tanawa kung unsay ilang naagian. Kay dito ka dapat magkat-on. Nakadungog ka nga, nakapalit og sakyanan, nanindot ang ilahang balay tungod kay nagnegosyo og isda, nangumpra po dahil kag isda kay imong ibaligya, kay mupalit po dahil kag sakyanan. Karon sugod na kag paninda, unya gisingkahan kag kalit. Nausan na yung isda, pula na manig mata. Usa man ni nakainon mig tuba. Naluya dayon ka. Nawagtang ang imuhang sakyanan, nawagtang ang imuhang pagpanindot o sa balay. Inana na siya. Sahay, ang tao. Grabe na kapaniguro. Nalimta na niya ang Ginoo. Napagkidaghan nga mga kinaiyaan niya. Example, wala pa kakadawat sa kwarta. Like example, gipadala sa abroad, sa imong anak, or hinabang ka sa barangay. Wala pa kakadawat sa kwarta. Pero nagsaad dayon kag muhatag ka. Ngoingon dayon ka nga, hatagan ti ka. Aning katidara, tagaan ti ka. Kung madawat na ako tong kwartaha. Wa ka kabalo nga. Ugma na day kay panginahanglanon. Suno si mana na day kay panginahanglanon. Nga maoy pinaka-importante nga gamitan sa imuhang madawat nga kwarta. Madawat nga hinabang sa barangay. So ayaw sa ari ang tao. Ingna nga. Itugot sa Ginoo. Makahatag ko ani nimo. Itugot sa Ginoo, makapaeskwela ko ani nimo. Itugot sa Ginoo, tabangan lagi ko sa Ginoo. Hinumdumi, dili dautan ang pagplano. Usahay, kita maoy angkon ra sa ato ang sayop nga pamaagi sa pagplano. Sa ako nang gikaingon, dili sala ang pagplano. Ang sayop mao ang pagplano nga wala na nimo kinahanglana ang Ginoo. Daghan kay mga tao, ana. Ayaw ipha sa imong kamot ang mga butang nga wala pa gihatag ni Lord. Ayaw ipha sa imuhang kaugalingon ang sweldo nga wala pa madawat. Ayaw ipha sa imuha karong kaugalingon samtang ang negosyo nagsugod pa. Samtang ang plano pa. Isulti Hinoon. Mao na itambag sa Biblia. Itugot ni Lord. Itugot ni Lord. Makasakyanan ko. Itugot ni Lord. Makabalay ko. Pero dunay mga dunay mga bantayanan kay diha. Like example, dunay usa ka alagad sa Ginoo like pastor. Nay pastor, like nako pastor. Dili ko mo sulti sa akong kaugalingon. Pero makasulti ko unsay buhaton ni Lord para sa inyong kaugalingon. Like example, dunay usa ka tawo nga ako ang sangyawan
o giwalihan. Pero doon ako'y nakitaan nga buo ni buhaton ni Lord sa iyang kinabuhi. Pwede na ako nang ideklara nga ikaw sis, ikaw Brad, pauswagon ka ni Lord. Ikaw sis, ikaw Brad, hatagan ka ni Lord og pinuy-anan og sakyanan. Unya ideklara day nako na sa pangalan ni Ginoong Hesus. Unya naa day yung mga pagtulunan, sis Brad, mahitabo ni kung magpabilin ka aning minsaya ug magampo ko nga tabangan ka sa Ginoo nga magpabilin ka ana. Pwede na siya. Pero ayaw himoa nga magdeklara ka sa imong kaugalingon ug ipaniguylo nimo sa uban nga sunod bulan kapalit na ko og sakyanan kay naa mo koy madawat. Ina nga ihatag na sa Ginoo makasakyanan ko. Like example sa akong kinabuhi. Dunay usa ka magwawali nga may bisita namo. Wala may balay. Squatter ang akong ipuy-an. Wala gyud ko may balay. Nya akong asawa sige gingon nga bis. Naa may kwarta. Atong mukuha siguro tag hulugan nga yuta. Muna ihang plano. Kuha tag hulugan nga yuta o magkuanta og savings ko tag ginagmay kay puro lalaki atong mga anak. May nalag unahan na atay ikatukod nga balay. Unya, ako rang tubagon ang asawa, nindot imong plano pero mo ni unahon na to ang gihatag sa Ginoo karon. Mao na nga amo ang gipadayon ang paggasto sa kwarta ngadto sa ministry. Ginastuhay gyud sa ministry. Sa among pagtuo nga sa unahan sa among kinabuhi, ipahiluna mi sa Ginoo. Karon dunay usa ka pastor ni bisita namo. Iyaming giampuan. Ingon siya nga giingnan niya ang akong asawa nga nakita ko niya nga gitukuran mi sa Ginoo og balay. Nakita ko niya sa Ginoo nga gitagaan mi ning sakyanan. Nya kagahapon na hinumduman ni sa akong asawa samtang nagbiyahe mi. Ingon dayon akong asawa kahapon, bis karon pa gyud ko nakahinumdum nga dunay usa ka pastor nga mingingon nga tinuod gyud ay nang imong mga wali. Kay di nay usa ka pastor nga samtang dito patas obra iyang gideklara, iyang nakitaan nga do na mo'y balay og sakyanan unahan sa inyong kinabuhi. Pwede na siya kung alagad sa Ginoo nga mo bisita, mo ampo, mo pandong nimo, agrehi day na gagikan na ni Lord. Pero kung makakita ka og mga kailan nimo nga miuswag tungod kay mauni ilahang gihimo, ayaw dayon himua ang ilang gihimo samtang wa pa ka makakaton, samtang wala pa nimo uting kaya o ang mga posibilidad nga mga encouragement, discouragement, mga rejection, unsa pa na diha nga ilang nasinatian. Ayaw dayon tan-awa ang ilahang kahimtang karon, tan-awa ang ilahang naagian, tan-awa ang ilang nakatunan. Mauna nga una nga ako ang kanang ako nakitaan sa Biblia nga angay natong buhaton. Inaani ni. Ayaw ipha ang kita sa wala pa nimo maani. Bisan unsa, mapanegosyo, mapatanom. Nagtanom pa lang, ayaw ipha. Wala pa gani mo tubo ang tanom. Ayaw ipha ang income. Biblical kayo na ako'y bersikulo ana. Kay usa na ka klase nga pagpanghambog kung giihap na nimo ang giihap na nimo ang sweldo, gibudget na nimo ang sweldo
Wa pa gani ka kapang-apply. Daghan kayo nga mga tao nga inana. Og hinambog na siya at ubangan sa Dios. Panultihon 27:1 tanawa. Panultihon 27:1. Unsay giingon din ayaw ipaniguro ang bahin sa ugma kay wala ka masayod unsay mahitabo gikan karon hangtod ugma. Nya do na pagyoy mao ni siya supporting text o cross references sa Santiago nga diin ta gidala sa Ginoo. Ayaw pagpanghambog sa lain nga mga kanang pagkasulti ana, ayaw pagpanghambog bahin ugma kay wala ka mahibalo kung unsay madalas sa usa ka adlaw sa kusog nga naa nimo karon. Una nga mao ni ato ang katunan. Ayaw ipha sa imong kamot ang wala pa ihatag ni Lord. Ang imong buhaton magtrabaho, magkat-on, magtanom, maningkamot, apan ayaw kalimot nga ang resulta anang tanan naa gihapon sa Ginoo. Unsa iyang buhaton? Matag karon og unya magampo ka sa Ginoo, Lord. Tabangi ko, i-bless ko. Nya giyahi ko tagay ko kusog maing panglawas. Kay mo ni akong gikinahanglan sa butang nga imong gisalig nako. Nya sa panahon nga mo lampos ka, ayaw dayong ing nga nakabuot na ako ni tungod nako. Kay mo ingon po ng uban nga mga tao, katugani siya kaya man gani niya, magsugod po to dayon. Nya ikaw pa hinungdan hinuon nakasala to. Like example sa imong mga anak. Moingon ang imong mga anak, kaya man gani ni Papa. Kaya po nin ako. Tudloi imong mga anak sa imong mga naagian, imong mga experience. Ayaw pang hinambong. Kristohanan na ta. Ha? Sunod. Ayaw ipha ang sweldo nga wala pa nimo madawat. Mao na siya. Naa sa sulat ni Haring Solomon, panultihon 16. Ari na putas panultihon 16. Bersikulo 9. Ingon din ikaw ang maglaraw apan ang Ginoo maoy magiya kanimo sa imong pagbuhat niini. Ayaw gyud ipadaplin ang Dios. Ayaw gyud ipadaplin. Yes. Sa ako nang gikaingon, dili lagi sala og dili sala ang tao nga magplano. Apan kung magplano ka, dapat na hinumdumi una nimong buhaton ang posibilidad ug ang mga gikinahanglan sa imong plano. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingon. Ayaw pagsalig di bisan kinsa. Saligi kanunay ang Dios. Buti pasabot, adlaw-adlaw pangayo og giya. Adlaw-adlaw pakigsultihi ang Dios. Adlaw-adlaw paminawa siya. Dili kay ikaw ray sigig pakigsulti sa Ginoo. Unya sa panahon nga gusto ang Dios makigsulti nimo para mo giya siya. Di ka mamati. Mao bitaw nang kinahanglan sa ato ang kinabuhi samtang nagpuyo ta sa kalibutan. Maminaw tas mga wali. Mao bitaw nang naakoy kanta nga paminawa ang mga wali paminawa. Paminaw yung mga wali. Ibansay ang imong kaugalingon sa pagpaminaw sa mga wali. Ibansay ang imong kaugalingon sa pagkat-on sa Biblia. Mao nay mga gikinahanglan. Unya ayaw na panghulam
Tungod kay dunay mo hatag nimo. Ayaw pangulam. Tungod kay naa kay madawat sa umalabot. Kasagaran na ba? Mauni ang nakatunan sa tao. Nangutang tungod kinay madawat. Nagkuha dayon og mga hulugan nga mga appliances. Nagkuha dayon og mga butang. Nga wa pa gani ang kwarta. Ayaw na taon anara. Ayaw gyud mo pag-anad ana. Di na mao. Wa ka kabalo. Nga katong madawat na sunod semana. Duna de ay pinaka-impo. Ug maunay kasagaran hinungdan nganong ang tao dili makalingkawa sa kalisod. Kanang naniguro ka sa butang nga wala pa nimo. Kanang naniguro ka sa plano nga wala nimo tun-i. Mubasa ko sa inyong mga mensahe. Gusto na ko nga kanang inyo gyuning masakpan. Okay, mubasa ko sa inyong mga mensahe. Asa naman tong ato ang live dire? Ang ako ika-ingon pastor nga maayo kaayo ang Dios sa atong kinabuhi kay naatay grasya nga matag adlaw nga gidawat sama sa hangin ang atong gininhawas usog extend sa atong kinabuhi. Itagbo niya ang tanan matag adlaw panginahanglan. Okay kaayo kon makontento lang ta. Gikan ni Lucien Gonzago. Nindot kay ni pagpaubos. Pagka mapaubsanon. Pero wala magpasabot nga ang unsay imong nakatunan dili na pud nimo buhaton. Buhata dapat mo lihok sa ta. Lihok ta sa paagi nga kanang nag-agad ta kanunay sa Ginoo. Okay, like example, nagtanom ka. Ati man na ang imong tanom. O niya, pasalamati ang Ginoo. Ayaw usa, tutuki ang imuhang plano. Nganong nagtanom ka? Tutuki kung unsaon aron makaani ka. Unaha usa ang pag-atiman. Planuha daan, step by step, planuha daan. Okay, naa kay gitanom. Okay, planuha nga maatiman nimo ang imong gitanom. Unya mabunuhan nimo mo do imong paningkamutan nga makapaabuno ka nya matutukan nimo, mamonitor nimo. Nya adiha ka mangayo sa Ginoo nga taga iko kusog nga mamonitor nako akong tanom. Kalimti usa tong plano nganong nagtanom ka. Dili kay kanus pa man taon ni mamunga. Ang akong mga silingan nakapalit na. Nag-harvest na. Naarabatoy ni agi rabato nga magpautang unsa tong pautangan tong component. Nya naarabay magsuroy-suroy nga utang mo, utang bangko, utang lamisa, utang kabinet, utang. Nya mo ingon din ka nga naabitaw ko gitanom. Sure ball na ni. Na. Itanaw kas Ginoo. Maingon ang Ginoo. Gipadapli na gikuan ning tawhana. Gipadapli na gikuan ning bayhana. Nya mabisi dayon ka. Mabisi dayon ka nga mag-apas man ka labi na kung na kay bayranan. Mag-apas dayon ka. Makuhaan na nimo ang time para ni Lord. Di na kay kamo basag Biblia. Dili na kaayo maminaw mga wali. Moingon na ka nga sunod na lang ko musimba kay na ako'y giapas. Kay na ako'y bayranan. Gukdo na ka na kanunay kalisod. Gaapas ka nga makalingkawas ka kalisod, pero gaatang kanimo ang kalisod o gagukod pa gyud ang kalisod.
kay wala nimo ikuyog ug wala ka magpakuyog ug wala ka magpadumala sa Dios. Unsa may hinungdan nganong nangutang ka? Dili tungod kay nanginahanglan ka. Kasagaran, ang tao nganong mangutang tungod kay sayop ang pagdumala ug sayop ang ihang application kaniadto pa. Kay dili man gyud ka makautang-utang kung dili pa sayop ang ato ang gibuhat kaniadto. Tinuod na. Kay kung insakto ang atong gibuhat kaniadto, niani ta karon og insakto. Tama? Like example, sa ato karon nga mga sinultihan, mga binuhatan, insakto gani ang atong gihimo karon, nalipay gani ang Dios. Muani gyud tag insakto sad nga pag-ani. Unya matag-adlaw nga insakto, matag-adlaw insakto. Sunod semana, sunod bulan, sunod tuig, puro kanunay insakto ang atong pag-ani. Buti pasabot, dili ka ulahi sa panalangin ni Lord. Dili ka magkautang-utang. Kasagaran nga hinungdan nganong mangutang ang tao, tungod kay naay kaibog ang tao. Tungod sa iyang kaibog, hadlok nga maulahi, maunhan. Tungod sa iyang kaibog, hadlok nga malupigan, hadlok maunhan, hadlok nga mawag tangan, mahutdan kumbaga. Ayaw ka hadlok sa butang. Ayaw ka hadlok nga mawag tangan sa unsay mga butang sa kalibutan. Kahadlok hinuon nga mawag tangan ka giya sa Dios. Apsa ang giya sa Ginoo. Maoy paningkamuting ang giya sa Ginoo. Mao bitaw na niingon si Jesus Christ sa Mateo 6:33. Unaha ang pagpangita sa gingharian sa Dios or ang paghari sa Dios. Panlabas sa tanan pahari ang Dios. Og pagkinabuhi o yun sa iyang kaubuton. Og ang tanang butang idugang ra niya kaninyo. Daghan kaayong mga panahon na atong nadunggan. Kapila na nato mabasa, madunggan. Pero ang problema, nakapangsyon ba na sa atong kaugalingon? Nakapangsyon ba na sa imong pagkamama? Sa imong pagkaamahan? Sa imong pagkapapa? Nakapangsyon ba na sa imong pagka-leadership? Pagka-pastor, pagka-Kristohanon? Kanang bersikulo ha, buti pasabot, gihimo ba nimo? Kay kung gihimo nimo karon, sultihan ti ka, di lagi ka magkalisod-lisod. Ngano man, lisod di ay ka sa pag-apa, lisod di ay ang lisod, mahimo bang lisod ang usa ka tawo kung wa say giapas nga butang? Dili. Ako moingon ko nga dili gyud magkalisod ang tao kung giapas ra niya ang Ginoo. Simple. Sayon kayong sabton. Pero dapat nimong buhaton. Ayaw pag-apas og butang. Apsa nga malipay ang Dios. Gukda isintro nga malipay ang Dios nimo. Nya ayaw dayong pagsaad. Sa wala pa nimo karon. Ingnan hinuon nga itugot sa Ginoo. Moabot og isalig niya nako. Makatabang ko nimo. Makatabang ko sa simbahan. Ay ing na nga. Ani abroad ko kay palitan ko og mga gamit ang simbahan. Gipadaplin nimo ang Ginoo. Ora na kag sikinsa. Hambugiro na kaayo ang tao. Ingna noon nga. Itugot sa Ginoo ug mao na ako mga hangi og mga pag-ampo nga mag-uban siya nako. Pero kabalo ba ka kinsay ubanan sa Ginoo? Naaba na sa inyong una-una kung kinsa ba ang tinuod nga ubanan sa Dios? Kay nasabtan naman nato kung unsa ang angay natong buhaton aron kita ubos sa mata sa Dios. Dapat ubos gyud ta sa mata sa Dios. Dili kay mura natag labaw ta sa Dios.
naniguro na eh. Si Mariel Batawan, maayong buntag pastor. Okay. Pray. Ako rin yung screenshot ang mga prayer. Sa pa'y mga mensahe diri. Cesar Torda. Good morning, Pastor. I'm watching from Quezon City. Kumusta, Pastor? Ang panahon diha wala may uwan. Walay uwan diri gahapon. Na uwan to pero hinay aning undang na dayon. Si Junali Salvami Ihara. Oy, maimbutag mga Ihara family. Good morning, Pastor, sa tibok ni mong pamilya. God bless you, Pastor. I'm watching from Mabuhay, Santa Catalina. Oy, na ako'y classmate Ihara sa una. Diha sa Tagabayawan to sila. Si Benjamin Mariano. Gikan ni Pastor Benjamin, Pastor. Good morning, Pastor, uban sa imong pamilya. Okay, nabasa naman na ako ni uban. Arikos bag-o be. Di ay mga bag-o. Okay. Arikos bag-o. Ang akong okay, kaning bag-o. Morena Daitol. Tinuod jud na, Pastor. Naagian man jud nako na pero sa dihang nakasabot nako sa iyang mga mensahe. Bahala na ang mga utang basta kung may gawain unahon na gid nako ang iyang buluhaton. Ayaw pud taon ang bahala na ang mga utang. Responsibilidad man nato ang pagbayad. Ayaw na pud pangutang. Kay maguol man pud ang imong giutangan. Unya dili na noon nila masabtan mo ingon noon sila na may Kristohanon kusog kay mga utang sige sayo-sayaw dia kusog kay manimba pero ang utang ang limot-limutan lang. Ayaw na pangutang. Ayaw ina nga bahala na ng mga utang diha basta kay ang Ginoo ra gyud kung nahon manimba gyud kuron. Insakto na siyang manimba pero ayaw isulti nga bahala na ng mga utang diha mabayaran ra bitaw na no. Ina noon nga makabayad ra lagi ko ana. Ay lang kaguol, tabangan lang ko makabayad ra gyud ko ana. Unahon ra gyud nako ang Ginoo. Oh. Lojin Gonzaga kanang tanan nga mga butang sa kalibutan, Pastor, mahanaw ra. Tanan lumalabay lang kun itugot sa Dios. Maangkon na nga wala nimo damha. Oh, itugot lagi na sa Ginoo basta kay unahon ra gyud nato. Siya di man gyud mahitabo nga dili po na ihatag sa Ginoo kay gibutang na gigama na sa Ginoo para nato. Dili na para sa mga dautan, para na nato. Unahon ra gyud nato siya kanang the word unahon kat-una nato ang pagkinabuhi sa iya mga mensahe. Kat-una nato kun unsa gyud ang iyang kabubuton. Fred Aquino, amen kaayo, Pastor, tungod kay sagad sa tao manghambog sa wala pa mahitabo. Pero ugma wala ta kabalo kung makamata pata laktod nga murag mungaan nga nangitlog pa lang unya imuha nang gihap daan ang mga piso. Usahay ang tao ing ana ang batasan. Like example, na kay mga anak ipa-eskwela nya bright. Ayo ing na kung moingon ang imong mga anak, ma, magdoktor ko ma kay ako'y mutambal nimo. Ma, kanang ayaw kagol anak ma, tukod tagbalay kung makahuman ako. Kung makadungog kag anak nga mo sulti anak, ing na nga anak. Kanang tudloan nimo imong anak ing nanak. Ayaw inana pag sulti nag. Ay ang Biblia nagsulti nga dili nato panigurohon ang umalabot. Hinuon ang Ginoo nagsulti nga nak inaana nga itugot sa Ginoo itugot sa Ginoo pa makatukod na tagbalay pa tabangan ta sa Ginoo makahuman kog eskwela nya tagaan ko niya maayong trabaho nya na maayong kusog maayong panglawas nya ubanan jud ta sa Ginoo kanang makatukod na tana inana pagtudlo imong mga anak unya inunday nimo kinsa mapud ubanan sa Ginoo kinsa may tabangan sa Ginoo kinsa may hatagan sa Ginoo kusog una nak katong naay panahon niya mo nang manimbag yun ta daigo nato siya unahon gyud nato siya inana ayaw og agrihi nga dunay anak nga moingon nimo nga aasa ra man ang sakyanan kung makahuman ako
Asa ra man ang balay kung mahimo na kong doktor, mahimo na kong profesional. Ayaw gyud tuguti nga ang imong anak magtubo og magkat-on sila sa dili insakto nga plano. Kitang mga ginikanan, responsibilidad na to ang pagtudlo, pag-agak, pag-rebuke, pagbadlong, aron sila mahimong andaw mga sinangkapan alang sa mga butang nga gisaad sa Dios. Trabaho na to na mga ginikanan. Rebuke ka, badlonga, kay mao nay gitudlo sa Biblia. Tudloi sa insakto. Na magay mga anak nga labi na kung nadasig sila. Nya nibati sila kaluoy mo ingon day na ang mga anak nga, "Pa, ma, kanang ako'y mutukod ning balay ma kung makahuman ako eskwela." Review ka dayon. Nak, inani pag-istorya nak. Nya nalipay ko sa imuhang naakaron sa imong kasing-kasing, pero inani ni ayaw ipadaplin ang Ginoo nak. Pabilin ta mapaubsaanon og inanak nga. Itugot sa Ginoo ma, makabalay ra lagi ta. Tabangan tas Ginoo makahuman kog eskwela. Unya tagaan ko niyang trabaho. Inana aha. Ayaw uyuni ang bata nga tungod sa iyang kaluoy, tungod sa iyang tinguha nga makabalay mo. Nga moingon siya, inig human kog eskwela ma. Naara bisag unsa mo sa maimong gustong balay ma. Naa magay mga anak inana. Moingon dayon nga unsay gusto nimong balay ma? Katong kururo? Unsay gusto nimong sakyanan ma? Katong sakyanan mga kuan, unya manugid dayon ka. Tuta ang plano sa akong anak. Nugid din ka sa imong mga kumare, kumpare. Kanang kuan. Moingon dayon ka nga, nigdutas plano sa akong anak, katukuran ko nimig balay. Inig human ang eskwela. Paana? Puro na mo mga hambugiro. Wa mo kabalo nga nasakitan na day ang Ginoo. Napadaplin na day ninyo siya. Una nga, ako mga pag-ampo nga makakaton ta sa eksakto nga plano. An kandaso, dapat jud pastor mangayo kagiya sa Ginoo. Magplano ta dapat mag-uban ang Ginoo kanunay. Diri sa kalibutan mahanaw ra ang mga butang, mga matay ta, kubo balik. Sakto ni siya. Nga, pero mao ni siya usahay. Tungod kay mga matay, usahay. Wala tay madala. Mapasagdan lang po nato noon. Anaw na to nga. Ang pinaka-importante ang pagpabilin o pagpangalagad sa Ginoo. Pero wala magpasabot nga. Unsay mga butang nga giandam sa Ginoo, dili na importante. Mahanaw tuod ang mga butang. Pero dapat atong gigamiton katunan sa insaktong paggamit. Kagipiyal o gisalig sa Ginoo para atong magamit sa pag-alagad sa Ginoo. Sa padayon sa pag-alagad nato niya. Daghan salamat pastor sa imong mensahe na ako'y nasabtan gikan ni Lucien Gonzaga. Tinuod gayod kaayo pastor na kasulay baya gyud ko anang wala pagani ang 13 month o bonus gikwinta na daan gibahig na daan nga mauni ako paliton dili gyud ta tinuora angay maniguro dapat gyud di ay moingon ta kung itugot sa Ginoo makapalit gyud ko gikan ni kalma lang ta. Sakto kaayo kalma lang ta. Watching from Sierra Voliones, Bohol. Ang kaugalingon mao'y atong kalaban. Importante kontrolon ang ato ang kaugalingon salig tas Ginoo tanan siya mutabang kung siya unahon nato gikan ni Alex Ganso Umak. Si Gara amin pastor tinuod jud na ang butang musunod radyo na kung moalagad ta sa Ginoo. Kay ang butang idugang radyo na sa Ginoo, pastor. Kay the word pag-alagad, kanang mo alagad bitaw sa Ginoo. Una gyud nga akong nakit-an nga dapat isentro kanang word pag-alagad, mao ang pagkat-on. Di man gud ta ka abot sa pulong nag-alagad ta
Kung wa tay nakatunan sa iyang mga pamaagi, sa iyang mga mensahe, sa iyang mga pagtulunan, sa iyang mga sugo, mga pahimangno, mga pasidaan, mga warning, mao nay atong katunan. Buti pasabot, magtuon gyud tag Biblia, magpatudlo tas Biblia. Ang pangutana mao ba nay nahitabo sa kadaghanan sa Kristohanon? Dili oy. Igurang mo angkon pero walay tuon. Igurang mo angkon pero walay basa-basag Biblia. Igong maminaw gwali pero wala buhata. I pray nga dili kain ana. Ako pastor kay sige jud ko makadungog og kanang moingon nga kini sunod bulan nga naatay mga magamit. Sa wala pa ko muhimong pastor mauna ni akong nadungog. Pero hangtod ron wala nako makita ang giingon nga sunod bulan kompleto na ta og gamit. Dili na mao. May buntag nimo si Pastor April May. Dili na nato na isulti. Pinana di ta mo sundog anang uban, no? Naagay na ana. Sa wala pa ko mahimong pastor mauna ni akong madungog. Pero hangtod ron wala nako makita ang giingon nga sunod bulan kompleto na ta o gamit. Maniguro lagi. Dili lang maniguro. Ingnon lang nga ihatag ra lagi na sa Ginoo. Para sa una nga sige kog naay mga taong mablas nya kanang tungod sa ilahang kalipay mabag-o sila, makabaton silang insaktong pagpuyo. Dili lang ingon piskan, dili lang ingon nga kanang mapiskan, no. Ang gidasig sa Ginoo para damor pagyud kang iblas. Ang gisaad sa Dios kadto ka Abraham, ingon ang Dios ngadto ka Abraham, panalanginan ko katong mo panalangin nimo. Kabantay mo sa dihang nahimo kang Kristohanon. Sa dihang nahimo kang Kristohanon. Nya daay mga tao nga mo bless nimo. Katong mga tao nga ni-bless nimo, mao toy i-bless pag-ayo ni Lord. Para damor sila nga mo bless nimo. Mao nay prinsipyo sa Biblia. Mao nga ang akong asawa ug ako gyung akong giingnan akong asawa kani adto pa, bis kung mutabang man kani kag tawo, tabangi ang mga taong tinud-anay nga nag-alagad sa Ginoo o tabangi ang mga taong tinuod nga alagad. Kay kung mutabang ka sa mga taong naasbisyo, dili na maoy ikalipay sa Dios. Speaking about kwarta, unsa may imong buhaton kung mutabang ka sa mga taong dunay bisyo? Tudloi sila kay mo nay tinuod nga tabang. Dasiga sila sa pagsimba, ipaabot ngadto kanila ang mga mensahe sa Dios. Ang mga taong naay bisyo, kung mutabang ka, ang Biblia mo ihatag, ang pulong sa Dios mo itudlo. Ayaw og hatagig kwarta. Kay mahimo ra nang sayang ang kwarta sa mga tao nga dili takos sa kwarta. Ayaw ihatag ang bulawan ngadto sa baboy kay tunob-tunuban ra na. Di man na sila kabalo mo gamit sa bulawan. Dili man na sila kabalo ug unsay bili ana. Wala ang mga taong naasbisyo or dunay bisyo, wala na sila kasabot ug unsay bili sa kwarta. Muingon day na sila nga gaston tani. Hinatag ra bitaw ni. So usa may moabot ba nimo ang panalangin sa Dios tungod kay mihatag ka? Dili. Gitan-aw man kas Ginoo nga kung iya kang i-bless, manghatag kas mga taong naibisyo. Aron ka i-bless sa imong pagkamahinatagon, hatagi ang mga tao nga tinud-anay nag-alagad sa Dios. Tinud-anay nga dunay gibuhat para sa Dios. Kay i-bless ka niya. Tinuod man gyud nang giingon ni Haring Solomon nga ang pagkamahinatagon makapadato. Dunay mga tao nga walay pugong-pugong sa paghatag pero nag-anam sila kadato.
Pero doon ay mga tao nga nagpugong sa angay unta nilang ihatag, nag-anam hinuom sila kakabos niya, ingon din siya, pag manghinatagon, tabangan ka usab, tabangi ang uban. Pag hamay hinatagon, kahit hatagan ka usab, tabangi ang uban, tiba tabangan ka sab. Munang ako, unsay na anak ko, mutan-aw gyud ko og tinud-anay nga mga nag-alagad. Tinud-anay nga, like example, na ay magpatudlo. Uy, tanaw na ko kung interesado ba siyang magkat-on. Kay, parte pong usika, ang higayon og panahon nga magsigi kog tudlo, nya dili ay interesado. Kung mutudlo mo, tanawa ang inyong gitudluan. Kung interesado ba siya. Pangita ang mga tao nga interesado nga magkat-on para dili mo sayang ang panahon. Nya, oras na sa pagpamahaw, mga kaigsunan, kanang minaw sa taan ng awit, magmauswagon. Ako sa ning atang-atangin ninyo ang testimony sa usa sa ato mga, ako'y mo testimony sa iyang kinabuhi, sa iyang pagkakristohanon. Nya, ako nagigaman, gikumpusan akong kanta, nya ako anang gi-arrange ang mga panghitabo sa maong video. Nya mao ni ang ilahang sinugdanan ug mao po ni ang ilang kahimtang karon. Nya ako nagtuo nga sa inyohang pag tan-aw niya nga testimony, uban sa ato ang gigama nga kanta, makakita mo og makakat-on mo mga pagtulunan ani. Nya tabangan mo sa Ginoo sa pagkabot sa iyang mga saad. Awit makalangit, nagmauswagon. Sa pag-alagad, magapadayon sa atong paghalad, magmalipayon. Kung dunay pagsulay, pailog lang kanonay, kay ang Dios magpanalangin sa panimalay. Lakang sa kadaogan, kuyog kang Kristo, padayong matinod-anon sa iyang pulo. Ganghaan sa kalangitan, ako iyang i-welcome, kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Sa mga panaw, magmaigmaton, sa mga pulong, tanan makadiyos no. Likay ang garbo, og tanang dautan, kay ang paglikay maoy hinigiba. Lakang sa kadaogan, kuyog kang Kristo, padayong matinod-anon sa iyang pulo. Ganghaan sa kalangitan, ako iyang i-welcome, kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Kung dauton ka, ayaw paminawa, ipadayon lang pag kinabuhis Biblia, kay ang nagmauswagon, dili pulong pabuhaton, kundi ang buhat maoy pasultihon.
Lakang sa kadaogan, kuyog kang Kristo. Padayong matinud-anon sa iyang pulo. Ganghaan sa kalangitan, ako iyang i-welcome. Kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Lakang sa kadaogan, kuyog kang Kristo. Padayong matinud-anon sa iyang pulo. Ganghaan sa kalangitan, ako iyang i-welcome. Kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. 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 Ato ta sa pag-ampo mga kaigsunan, ato ang pasalamatan ang Dios sa kalampusan o mga pagtulunan, mga mensahe nga ato karong nasabtan. Mag-ampo ta. Amahan namo nga Dios sa mga kagagahom, salamat sa imuhang pagtudlo namo, sa imong paggiya, pagpahinomdom, sa mga butang nga gikinahanglan namo nga ikinabuhi, o sa mga butang nga angay namo nga gamiton sa pag-alagad kanimo. Salamat o Dios sa mga pulong nga amo karong nadungog. Salamat nga imo kaming gi-bless o padayon mo kaming tabangan ug giyahan, pahinomduman sa mga pulong nga amo karong nasabtan, nga amo kining ma-apply karon aron sa ingon muanay kami niini sa unahan. Dalaygon ka nga Dios nga maga-protection, magagiya, magahatag ka namo kalampusan sa pagkinabuhi nini. Akong isalig ug itugyan di kanimo among kinabuhi, dumalaha o Dios ug tabangi sa tanang panahon. Samtang kami moadto na sa tagsa-tagsa namo kabuluhaton, salamat nga ang imong presensya paday namong mabati diin naa kanunay kalipay kalinaw ug naa kanunay ang pagigdait sa matag Pinoy-anan sa matag namo kinabuhi. In Jesus name we pray. Amen o amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan ug salamat sa iyang pag-uban. Ihupay mo akong kagul-anan, Jesus, pagkamaayo mo. Uba kong kasing-kasing iayo. Oras na sa akong pagpanamilit, pagpamahaw. Kini ninyo igsuon Pastor Gideon, moingon na usab sa atong nga programa, Ang Pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good morning kanatong tanan. Nag-aawit kanimo amahan, Jesus. Nagahalad, nakapagdahin, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, hallelujah,
mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, ihatan nimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Sa new and improved Kopi Ko Blanca na nakaka-good vibes, mapapasayaw ka! Sabay-sabay tayo. Sabay-sabay. Kopi Ko Blanca. Creamy ang sarap ng good vibes para ready for the day sa Kopi Ko Blanca. How to turn this basic product into this and this using CapCut. So today, tuturo ko sa inyo kung paano nyo rin magagawa yan kahit wala ka pang design experience at kahit beginner ka pa lang. So ipapakita ko sa inyo yung actual workflow from creating posters hanggang